Tama yun ingon ni Pastor Bobong no nga di jud lalim. Kanang magtrabaho kag Monday to Friday tapos maghimo wali kay kini maghimo tagwali. Di lagi mo comics lang nga basahan ta lang mo dito. Gusto gyud ako masabtan gyud kay na nga masabtan gyud nimo ba nga unsa pa pangalagad sino. Kay napinakit-an nga mga nagabasa sad ko. Kung ikaw daw nagwali daw, ikaw mismo ka kasabot sa imong wali, how much mo tong maminaw? So muna nagahimo tagwali o sa mo usab-usab. May panahon nga muwali ka diri, o pag-abot tas actual, di na mo explain nimo kay ang Ginoo may padayag na. Amen. Basta buhatan ang parte. Pero kanang muwali ka kanang marag comics lang, ato na ito muwali, basahon ko ni, patay na nga wali. So mura ba kita ganog ipot, uwan mo tagay ka ng at time. Muna maghimo tag mga illustration, makita nimo sa mata, sabayan din mo action, pero ang tao jud masabtan gyud ang panglagan sino. Depende na sa mga membro sa simbahan unsa niya pag-response kay pag atubang sa Ginoo kanya-kanya man ta di man ko makakumikir, di man na trabaho kay makumikiran tam, buotan na, no? Ano siya kanang mabait yan, masulod din sa batas, di jud ko kinana. So kanya-kanya tabas Ginoo mo na kung naadto tay mga pagsulay, welcome to the club. So bago pa ka nagsugod sa Ginoo, pusot-pusot na pagsulay. Pero kalaan na ka mga lagad sa Ginoo, dili pusot-pusot pero dinagko. Kay once manggulwa kay pagsulay manggot, wa may challenge kay ngano man mabay taw nga naman tay sumbanan god, pero simbahan manggod nga walay sumbanan, walay gisundugan ba? Asa tuwa karon atong gisundugan ang pagpangalagan sino abot sa Acts sa mga 12 disciple. Pinatyanay beto. No? Pinatyanay na paibang hiktan ang tiid, hiktan ang kamot, putol ang lawas. Ngay uban gi lansang sa krus ang ulo na silalong gipanitan pa yun samtang buhi pa arang sakita. So namay sa uban sad nga samtang mag-celebrate ang hari sa una, birthday sa mga prinsesa o mga kings, ang mga Kristiyano gapuso na sa ligi, daoban mo tagaglanda daw magsigit-singgit, ang mga tao sig pangatawa. Grabe persecution sa una. Physical. Ulahi na karong persecution karon, imaritis naman ka. Imarisol ka. Mas dali ra. Mas kuyaw sa una kay physical man, pinatyanay magtago-tago. Kung adto ka sa Communist Party sa China, ang Biblia dito ginabawal. Unsa style sa uban manako. So masakpan, prisohon. Tapos bunalan. Ang leader patyon. Wala. Sinis Pilipinas manggod hayahay ta kaayo. Natay gitaw og prayer. Freedom, demokrasya. So ang problema karon ng tao magugna ni demokrasya magsalig ba kana ganing marag laminti man ang Ginoo. Pero maabot yung panahon no. Maabot ang panahon ang mga tao daw mabugnos pangalagad sa Ginoo. Ma-discourage naman. Ma-discourage karon nga ginut-anay na suwali. O samot nang paabot ang panahon. Ma-discourage naman kay ngano man discourage man kay maabot ang panahon mag one world naman ta ang atong ekonomiya nato. So isa na magdumala. Ang mga tao daw na magig kalisod daw man kapait moagi kahayahay. So kanang ba magpait ang magpait kanang budinay na si Jesus Christ kanang magpait daw grabe na persecution ana. Pag moayahay na sad makalimot sa Ginoo. Ay, mo tinuod nga Ginoo nagapanalangin. Naghatag maayhon. One government naman ta pero tinatakay na sa 666. Magpasakop ka ana. Pagkatong mga Kristiyano nga ipapatatak, amo ti ginagukod, tago-tago. Managingon gina-issue karon nga sana. Sumbi, apocalypse. Magtago-tago na sa Facebook makita nimo. Ay nana gyud pa do. Magtago-tago ang Kristiyano. Karon ganing panahon na galing nga wala pa na. Nagtago-tago nagisugod ubang Kristiyano. No, compromise sa mga butang sa kalibutan. Makita pastor mo dugo. Ang pastor nito mo smile lang. Pa-blind-blind mo ragwa kabros na tabo. So mo na. So mo na nga ang atong mga preaching diri no puno ni sa pagpahimang no. Dili pagpainsulto ha. Wa may manginsulto pastor. Pagpahiman no unsaon nimo mahimo kang alive. Mahimo kang maabtikon pagpanglaga. So palakpakan ang Ginoo. Preach mo saktan ba nato? Amen. Usbong tanan, mayong buntag sing tanan. Ismail. So kung na persecution, stand lang gyud ta kay akong nagwali daw gabi mo sa akong struggle sad. So tanan ta, welcome ta. Pero kanang uban wa nag-struggle, delikado na.
Uyon na. Ganahan lag Muslim, Muslim balag ganahan. Uyon. Murag way paki sa pangitabos kalibutan. So atong topic karon mahitungod kini sa the measure of a strong church. Sukdanan sa usa ka lig-on nga iglesia. Kinsa man ang iglesia? Kita. We are the temple of God. So ang iglesia dili ning kini simbalay mo ni balay. Oh. Gihimo na tong church kay para wayrin ta. Very practical. Tapos sudlunon. Kung mangimbita kas gawas, malanganin yun. Mabagot-bot yun sa mga lugaran ni. Sudlunon, mapandol pata. Oh. Ang mga tao diha, mangiinom. So, muna yung building o gitawag ni simbalay, balay, gihimong simbahan. Tapos, diri giwali ang Word of God. Muna ang Word of God, misulod nas mga squatter, mga barangay. Mabito ni tabo nila gitawag og national ID. Ang national ID sa naon maadto lang ka og barangay. Pagaman sa barangay, ang mga tao di man maadto, ngano man kung naay bugas, amadto gina. 5 kilong bugas mo national ID ka mag-stampede yun na, pila yun na. So, di tanan mi adto. Karon mi ani na sa area sa mga squatter nga sudlonon national ID. So, nasa mga national ID, ana sa eskwelahan na sa sudlon tayo sa mga bata, mag-national ID na, mga estudyante. So, tanang tao, makabaton og national ID. Mo sa ning Word of God. Kung ang kalibutan naninguha sila kanang ang mga tao nga di na moadto, di na mamasahi, di na maghatag oras panahon dito, mga pasmo pa magpila, mo sa ning Word of God, gisulod nas Ginos ka, kabukiran, squatter, mga subdivision o mga lugar nga sudlunon para ang tao makabalo na sa kaluwasan Diyas Ginoo. Nagtanda na to, naglihok ang kalibutan, ang spiritual, ang Word of God, naglihok sad. So, choice na sa tao, no, kung iyang masabtan, no, na ipagpili. Kung na-active ka man, ngayon ka, mag-national ID ko, kaya nga naman, magamit ang tanan, is, pag-ibig, mag-loan ka. Tanang mga requirements, there is mga balaod sa pangkalibutan, nahatag. Ang pangutana karon about si spiritual, nagkuha ba ka ng butangan? Kaya mo man gamito ni mo atuban o makabatong kagkaluwasan, Diyas Ginoo, para pang Ginoo. Amen. Manantag karon, sukdanan sa usa ka lig-on nga iglesia. Unsa ba ang sukdanan sa lig-on nga iglesia? Una, dili basihan ang kadak-on sa simbahan. Dili basihan. So nakita na karon ang mga church karon na ay dagkong building, aircon, human kaon, na snack, comfort ang mga tao. Okay. Di ko yung dautan, may na. Pero importante lang ang Word of God, tama ang pagka-preach sa gospel. Nga adunay pag-discipline, pahimangnos, panglagad sino. Naiuban diha sa manggahan. Ilanos mangga ba labi mga independent church na sila nos mangga na nagantos. Dito magsayaw, magdaig sa Ginoo, dasig kayo, panahon mag-ulan. Asa na padulong. Manilong in town, ambot mo kabalo. Asa padulong na. So na mga denial, naiuban sa mga squatter area, walay mga atok. Transparent, makita ang hangin, lapos-lapos lang. So lahi-lahi pamaagis papangalagad sa Ginoo. Karon ang pangutana no karon sa pagpangalagad nimo sa Ginoo, asa ka nabilong, asa imong kasing-kasing karon. No? Sumala pa rin no. Dili basihan ang numero sa attendance sa nagatambong. Sometimes ang uban maadto dito ta maadto. Kay lingaw kay dito na atong mga kuan, mga prinsip nato. Ngana, di man dautan, tama man sad na. Kay ang tao kinahanglan yun mga amigo-amiga. Importante lagi, depende na sa papalagad mo sa Ginoo. Ang ikaw kung nangalagad ka sa Ginoo man, relasyon man. Amen. Pasag din ang uban. Pero asa ka, dito ka epektibo, dito ka mangalagad sa Ginoo. Dili basihan ang programa nga ginahimo. Mga idea sa simbahan, lahi-lahi. Ang matag simbahan, lahi-lahing doktrina. Pamaagi, unsaon pagsabot sa papangalagad sa Ginoo. Pero ang pangutana lang, sa dihan ang doktrinahan ka,
ang imong kinabuhi nga bago ba. Sometimes manggod ang tao manggod gituhuan ang doktrina pero ang iyang kinabuhi wala nasubay diha sa Biblia. Amen. More in intellect. Di man na daotan maghimog doktrina kay ang simbahan nam yun ay doktrina yun mo na mo pattern nimo unsay vision si simbahan unsay pagabuhaton nimo mga lagad kas Ginoo apan ikaw ang Ginoo may pamog relasyon diha kaniya palakpakan ng Ginoo. Amen. So na kay pakita karon about kay magisgot man tag sukdanan sa usa ka lig-on nga iglesia kita ang we are the temple of God. So na koy illustration para masabtang Ginoo magisgot kini og kalig-on bot pa sa bot foundation. So mag-illustrate ko mga kining building. So mao ni. Kung magsugot tag lig-on, physical to kung giaspan panglagat tos Ginoo drita sa foundation about sa building balay, either building. Ang balay na gyud ay mga poste. Once walay ang simbahan ligon og poste, may possibility matumba na siya. Mahanginan, bagyuhon, either uyogon og hubog. Uyogon yung balay ba? Human barangay na yung padong. So na yun ay foundation. So ang foundation kung mag-isgot ang building, ano na gitawag ng mga materialis, ginamix. Mix. So ang pagpalagan sa Dimos Ginoo, na yun ay mix gyapon. Number 1, persecution. Mix na nimo. Di na pwede dewato nimo na. Dewato na pamuligon ka. Sunod, prayer ka. Basa kag Bible. Next, unsa pa man? Mo commit kag ministry. Sunod, unsa pa ilan? Mo support ka sa bulaton sa simbahan. Kaya di mo ni ka pastor. Tanan mo ta gitawag ko diri magwali, kamo gitawag mo maminaw mo. Mag-support mo. Mix lang gyapon. Mo gina ko magtukod kag building, ano tayo gitawag o? Gitawag niya, unsa niya? O simento, bakal, o bato, o kining mga gapmay-gapmay nga bato, kita mo sa dagat ni, kahoy, o simento. Once ma-mix ni sila, kini, mo ni gamitos balay, ma-mix ning bakal, simento, o kining bato badong gapmay, o kini, mulig una siya, kaduha. Di mo tukar. Manual lang ni. Oh, mo ni. Bricks, cement, concrete. Oh, tapos mo ni balas, bakal, glass, mga gwapo nga ano, tiles. Mo ni ginahimo karon. Building materials mo ni siya. So, imong balay himuon na nindot tan-aon. Di ba? Tungod anang materialis. Mo ni mga foundation ligon kayo. Kita ka na, ligon kayo. Gihulma. Mabagyo. Unsa tago na? Mabagyo unsa mga moabot nga mga trahedyas sa Pilipinas di basta-basta matumpang ni kay nganuman. Adunay mga materials gigamit ini. Mo na pagpalagad sa Ginoo, adunay mga butang ginamix sa Ginos ng kinabuhi. Para muli kong tao. Humana na forma na. Diba? Na yung mga tao nagpaluyo ini. Pagkaman, di nindot na. Gusto ka mo nindot ang pagkalagad sa Ginoo? Katong mga butang ang gisulti, ikomito. Dili habang buhay, sige lang kagtanaw, si Pamino sa pastor. Magahin kag time diha sa Ginoo. Banindot primero di masab primero di masabtan no. Primero so may mga materialis lang na. Pero diritas mo ni gwapo nindot na, mo ni resulta. Diritas sa pag-eskwela sa mga bata. Educational levels sa early childhood sa preschool age 2 hangtod sa 5, una ang ginapukusan sa mga teacher para ang bata ba mudako siya puno sa kaalam o ligon ang iyang kinabuhi. Kinahanglan kung malapsis man guning butangan ni ang nagtubo ang bata dili normal.
So mo sa age sa duha ka tuig, lima ka tuig, una motor skill, early math, language, vocabulary, listening skills, problem solving. Sa K5, sa grade 5, sa edad og 5 sa GIS, reading, nagsugod nagbasa diha. Sa bata, edad 5. Understanding, writing, relationship skills, abi-abi sa tag-usa. Math skills, language. Age to 11 to 13, math problems, problem solving, learning, reading, and writing, complicated text, i-communicate na siya. Age 14 to 18, algebra, geometry, challenging text, building arguments, understanding, vocabulary, college preparation. Muna gina-prepare pang gobyerno para ang bata magdako nga na kahibalo. O ang bata, mamis niya niya, ang bata mahimong ignorante. Kuha ba ninyo? Amen. Pagpalagad sa Ginoo pa, di ka mahimong ignorante. Katong gisulti na ganiya, prayer, basag Bible, support ministry sa Ginoo, o unsa pa'y butang kayuhan sa simbahan. Mo-involve ka para ikaw makumpleto ka. Nindutan out ang papalagad sa Ginoo. Plakpan Ginoo. Amen. Sabtan ba na to? Amen. Amen. So, di alam kutog. Balik ka. So, atong nakita, no, ang kining paghimog foundation sa isig katao, no, diri sa itong panggoberno, di ba ang gitawag niyo DPWH. Ang DPWH, nakita nato, sada magsimento sila dalan, ano na gitawag nag-mixing sa simento. Gitawag ka na kanang standard. One part of cement, isa ka simento, isa ka simento, isa ka sakong simento, duha ka sako nga balas. O muna yung standard doon niya. O kung sa pa'y pangsako na diha, di ko swito kayo. Once nga ang dalan nga pagaymuon sa kontraktor, pag dili maayo ang mixing, gikorap siya, dali lang muliki. Muna kasagaran bitaw na igahig ipangkasuhan, nga naman, substandard ang ilang paghimo. Munang style, di malikay ng malikay ng korupsyon. Ang uban magpakontak og balay, building, hindi magpahimo kag balay, gusto kag nindot, ipakuha mo sa kontraktor. Gamitan mo kontraktor. Para wala di duda, kabalo ka mo mixing, dapat magtanaw ka giun sila pag-mix ng simento. Ana kanang dakong building karon, nagkuha sila third party contractor ug nasa sarili silang mga engineer magtanaw mag-overtime. Tagayabo sa usa ka dam nga simento, i-mix man atong i-mix pila ka sako ibubo o pila sad ka simento, pila ka balas ang ibubo o pila ka bato ang kasakong ibubo. I-mix na human mo na himuon nilang building. Tan-awon antusan ang tao mag-monitor giunsa pamalikayan ang kurap. Kay pangit lagi paminahon lagi kung dili maayo ang mixing. Naga-monitor. Monitor ba sa pastor, naga-monitor sa membro. Nga unsay mga butang yang ginahimo no nga kabalo ang pastor ana nga sometimes ang pastor mahimong maritis lagi. Although ang pastor magpabungol-bungol to kabalo nas dagan. Kay pastor maguga kay pakialam sa mga membro simbahan arang luoya sa mga membro. Dili magay. Muna may tabo gusto ka mahimong quality pangalagad sa Ginoo. Tuguti nga ang pulong nga madungog nimo maabsorb sa imong kinabuhi. Wala ka insulto ha, nagapatil ta diha sa Biblia. So mala pa what is foundation? Usbong ba atong title, The Measure of a Strong Church. Pagpaligion sa iglesia, no? What is foundation? A building foundation is defined as the lowest part of any structure. Its main function is to support load coming from the upper part and transfer to the soil beneath it. Without a foundation, we can imagine any instruction. Nowadays, foundation is the first step unto any structure. So, kinahanglan yun, lig-on ang imong foundation. Ato mabasa diri sa Biblia, Romans chapter 12 verse 4 hangtod sa 8. Sumala pa rin, no? Romans chapter 12 verse 4 hangtod sa 8. Makita nimo ang lain-laing function sa paglagad sa Ginoo. Sumala pa rin,
Nagkalinlaing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalinlaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo ang gialagaran. Tiknot ha. May nagkalinlaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo nga gialagaran. Ang ginakita nimo sa ubang simbahan kinsa nagilagaran mao ang ilang Ginoo mao sa tong gialagaran. Lahi lang og pamaagi. May nagkalinlaing katakos sa pag-alagad apan usa ra ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Dahil tag mga katakos, adunay mga butang nga nagpailang nga ang presensya sa Espiritu ana sa matag usa og kini alang sa kayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, tiknot. Ang Espiritu naghatag kana ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. So magampo sa ta. Father God, in Jesus' name, karong kabuntagon, Lord, ang ginaklim, Lord, ang Banang Espiritu Santo, magalihok ng dapita. Yes, Lord. Gikan sa pulpito hantod sa mga membro sa church, Lord. Abriya ilang kasing-kasing lang una-una. Lord, mabininoton si mong pulong. Nakit na yun ang imong ubos nga lagad, Lord, magwali ka ng kabuntagon, akong ginapida kay mo. Lord, tayo kaalam, mga pulong magula sa baba, Lord. Giyahi kini, Lord. Nga kinilod puno sa pahimangno, puno sa paglaom sa matag usa, mag-encourage na ko sila nga sila mga lagad ya kanimo. Dihogi ko, Lord, wala kayo mahimog wala ikaw. Salamat sa bato sa Panisus. Amen. Glory to God. Hallelujah. Sa ang matag usa ng God, lahi-lahi tag function matod pa. Now, naay ko sa ka-istorya ikson, so nakadungog mo ini ako lang balikon, kining tao kind of tools. Tools, it means lahi-lahi. No? Kaya kita man God, sumala pas Biblia, ang Ginoo man God, mo'y nag-create sa tuwa. Sumala pa, no? Nayo sa mga tools, no? Na klase-klase. Na si tigib, si martilyo, si lansang, metastip, kanang tigsukot, pulgadira, o gabas. No, yun sila. So, laila is like function ng giaway. Kini man gong ang tao man God ng mga talent, no? Magayo-ayaway na sila. Isip pa kuntisay. Sumala pa rin, no? Nausa kay gayon, ang nagmeeting ang mga tools, ilang ginapotistahan si tigib nga pahawaon. Mingon si Martilyo, pahawaon na to si tigib. Hoy tigib, pahawa, kay pataka lang kag pangbuslot. So, giinan ni Martilyo si tigib. Hawa na tigib, pataka lang kag pangbuslot, daghin nagadamage si Mua. Si tigib, mingon, kung inyo kong pahawaon, nan pahawa si Sipilya. Kay kanan si Sipilya, pataka lang og lansang, og Sipilya, daghang nagadamage og materialis. Pataka lang daw, wala na mao. Sipilya, gana. Si Sipilya miingon, kung inyo kong pahawaon, pahawaasan si Metastip, si Pulgadira, pataka lang na og sukod, wala nagka-dimao. So na sila yung mga ginatanaw nila ang mga witnesses sa matag-usan nila. Dahil lahig pangsyon. Si Metastip miingon, kung inyo kong pawaon, nan pawaa si Gabas, pataka lang na og pamutol. Si Gabas mingon, kung inyo kong pawaon, pawasan si lansang, kaya dali lang na mabahog. Uy, nakamino silang lansang. Grabe ilang pag-away. Sumala pa din si lansang, wala sad palkansin. Nan, kung inyo kong pawaon, pawaa si martilyo, kaya mau ang nagdukdok sa akwa. Grabe lang away. Niining hinggahiino na nagtunulay sila sa ilang mali. Nakapusko silang kagalingon lang. Ug ang mga failure ug mga weakness sa ilang kauban, imbis mag-focus sila sa atong goal. Sometimes kining sa church, labi magkadako ang simbahan. Magkadaghan ang maritis. Magkadaghan ang mga marisol. Sa paisana. So, mag-iwatot pa nila, kung magkadako ang church, magkadako ang problema. Pero gamay ang simbahan, gamay ang problema. Subot pasabot no nga na yun ay gitawag o kanang piminti ang pagtrabaho sa church. Naiuban pilian. No? Di ko ganana niya. Perisko kay manulti. Malagdi Kristohanon. Di ko ganana niya kay yabag na siya. Ano na, pang-pangsyon ba? Di ko anak ganihan niya, kay kuang kayo, kanang himantayon kayo. Di malikayan. Po sumala pa rin, lain-lain pa, pero matag-usap na, nanay pangsyon.
Di ba tang marites siya? Pumatin nga ka, sa'yo kayo maabot. Di ba, di na kusog mo himantay, sa'yo mo abot. Ang iyang bantayan, ay ako dyan pinakauna dili ba? Uban, dugay kayo. Mana sa na, sa'yo mo abot, pero ang bantayan nito mga late. Ano na? Nasa'y late mo abot, kusog ka mo ministres Ginoo. Mangilog pag microphone. Ako di, mapalid-leader ba? Pero late. Magamit siya. Nasa ibang mayog tingog unta, hindi mo kumit og ministry. Katong yabag na umay kugihan. Kaya magunaw lang pang Ginoo man. Ang Ginoo naghimo sa kuwari, hindi ko maulaw. Katong kapag tingog na magpadaplim. Kita no? So lahi-lahi pangsyon. Wala ang pastor naglibro, mapayon-uyon na lang. Ay, pasagi lang sila, sister, ampo lang na. Lahi-lahi pangsyon matag-o sa kanato. Na iban, wapog tingog unta, pag video okay, how kayo kanta, binak-birit pa. Unay uban, pag abot di pakantahon niyo, maulaw. Paampoon niyo, ay pastor, sa balay na lang kumukaon. Oo, ano ba? So matagosan na to, no? Mula ngayon na ganyan, lahat tagpangsyon. Kung ikaw, kabalo naman kasing sarili, unsay kaya ni mo, ihatag sa Ginoo. Unsay gasa sa imuha diha, ipagamit sa Ginoo. Ayaw tanog, mahinog na. No? Lahat, di man pwede gud nga ako, mahimong ikaw, ikaw mahimong ako. Lahat tag potensyal. Ang kanang potensyal nimo ihalad na sa Ginoo, i-develop na uban sa tabang sa Ginoo, pinakpan Ginoo. Sa tabi na to. So dili ta mag tinukloray. Dili magliribakay. Mag kinabangay. Bitaw lahi bitaw kinigi managagas Ginoo, matiguwang kag samot. Kung di ka maghaplas og mga pang anti-aging, di ka mo bata ba? Daghang problema. No, lahi-lahi tagpangsyon. Malagi yung nagsimuha lagi. May usay lagi, may nga, ay, naiban nga, ganahan ko niya, muhali siya. Ano man, di ko katulog. Kining isa, makatulog ko. No? Nahinaan ng klase, mga tao ba? Naisiban nga, muwali, balo mo joke-joke. Pero ang tao, ma-entertain. Ganahan ka siya, ha? Pero kumusta? Sa dawing iyang giwali, na-apply ba na siyang kinabuhi? Nasa uban siya, katugon ka, pero kinasing-kasing ba ito niya, nangalagad siya, tinarong yun, nag-ampo Diyos Ginoo, lahig pangsyon. Muna, kung siya nasa tuwa, i-enjoy na. No? Ayaw i-compare kung nakaslang church, nindot kayo mga wali, naka-PowerPoint, tinaw kayo, kahit hindi man gumagkuhan kag PowerPoint, manggod, sugda na ka. Lima man ka sinsis ng tao. Di ba una, mata, dalunggan pa na, o basta di ba, nasa kabuk daw. Kung dili ka swali nga may PowerPoint manggod, iyong paminon, dalunggan na ka, o matulog ka. Di jud ka makumplito yung pagpaminaw. Samtala kung makita manggod ni mo, God, mas damor, mas masabtan di animo. Amen. Kung malagi na nga, ang pangutanan ni anak, nindot man na, pwede man natin buhato na, pero ang pangutanan, ikaw mismo ba, nasakto ba ang pangalagad sa Ginoo? Kung tanaw ni mo murag na ikulang mga word of God, hala, ipaambit diya sa simbahan. Huwag man ta nagbawal kasi pawali-wala. Ikaw mo, tudlo. Opportunity na ni mo nga, unakoy pastor, unakoy nahibawaan pastor. Pwede pastor, magtudlo ko diha. Why problema? Welcome man ta. Importante lang nga, may mo kasing-kasing diya sa Ginoo. Sakta ba na to? Nakapag na ginobi. Amen. Glory to God. Hallelujah. Po, mas nindot yun ang gwapong simbahan. Mas nindot yun. Pero sa totoo lang, no, kung gusto dyan ka mo active, dito, kas pioneering church. Kaya dahil makita ni mong mga problema, tabangunon. Dito, kas dakong church, lingko-lingko naman ka, senyorito naman ka dito. Lami-lami din eh. Pero mamasahe ka. Doon libre. Electric pan lang ta. Mulai kalainan, no? Punsilingan pagyunta. Mabante na itong malihok. Na yung mga apan-apan, wa'yo'y prepekto ang simbahan. Amen. No? Ato kas lagyo, hindi ka makita. Ani ka diri, bahala magbugno kag silingan niya, mag-away, mag-abot, di mo kami bawaan. Kaya mo si maglayo ko si sister na si brother, diri. May bawaan ka, simba ka diri. Nag-abot mo sa barangay, away mo. Kit ang masugat ang kaso nagbarangay ni mo, simba-simba ka diya.
Di na kagana mo simba kay maulaw ka musulspultahan. Pero wala ka na masahe. Di ba? Na yung mga butang ba? Nakapatin. Kung mula masabtan mo pagkalagad sa Ginoo, dagay i-deny sa imong kaugalingon. Amen. Matukas naglayo, ang mamasahe ka. Kung napait ka pamasahe, baantos ka baktas. Ano si optional na. Giunsa nimo pagpangalagad diha sa buhing Diyos. Amen. Pagpapalan ginabi. Amen. Hallelujah. So, anita. Sumala pa dire. Aron mahimo kitang ligon nga lawas, kinahanglan kitang magabot sa atong tagtatag sa bahin. Magpangsyon jud ta. Amen. Gusto ka maligon? Magpangsyon jud ka. Ephesians chapter 4 verse 15 to 16. Kinahanglan hinuong motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo, pinaagi pagsulti sa kamatuoran. Uban ang gugma. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas o magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagtag sa kalutahan niini. Busa kung muliok ang tagtag sa kabahin sumala sa katungdanan niini ang tibok lawas motubo ug muligon sa iyang kaulingon pinaagi sa gugma. Kung mo mangalagad kas Ginoo magsupot kas murag sino uban sa gugma. Unsa klaseng gugmahan na? Kita kung mahigugma tagtaon sa buhaton nato. Number 1, pakauno nimo. Librehon nimo. Pagsweldo, ngaon mo diya sa kuan. Dalon nimo kabrisa para way disturbo di kas gaysa nomol kay daghang tao. Abrisa mo, abrisa ta kay mga dito. Kita-kita ra. Pag way budget, ngaon mo sa big shop. Dito mas luprit pakapin ang Starmagarin. Ada palaman Starmagarin. Lami ang luprit. No, kung once mahigugma ang usa ka tawo, labi mali na siya, dali na ka mapasaylo. Kinahigugma man ka, ang mga butang nga naas da sa iya ha, nga mula dili kan lahi jud ba? Imo lang di no tan-aw na lang kinahigugma man ka pasayloon lang nimo. Unsay na wala sa iya ha nga lain tan-awon imo lang gina-accept na lang unsa siya kinahigugma man ka sa usa ka tawo. Nangguan maghatag og oras lagi. Minyo ka lahi ning babae ra ba kay birthday inanan handaan. Valentine's Day, Pasko, anniversary. Name yo anniversary na mo magsiwig lalis anak kay di na ko mo celebrate. Pasko naman sud na oy. December 23. Pagka 24, maghanda. Inon siya ako, maghanda, tapos 20, masuko sa klase. Kaya i-celebrate lagi yung sa tawagan na. Anniversary. Birthday, why problema, mahanda na gamay. Oh, Valentine's Day, naayhapon. Pasko, mahanda man tas pamilya. Anniversary, December naman ko, 23. Ha? Golden na lang, pilang golden nga, 15 naman ano eh. So, wala yung mga maghatag ang panahon yun di ay. Muna, paglagad si Ginoo, once nahigugma ka sa Ginoo, no, ayaw tanawang mali ni pastor. Amen. Ayaw tanawang mali ni sister. Ayaw tanawang yabag siya. Dahil yung, ayaw tanawa na. Ang tanaw ni mo, ang kasing-kasing niya, kung siya naa siya, nga wala si muha, nga siya kay pamuot sa Ginoo. Rakpang Ginoo. Wala rin tanawa. Ay, tanong mga ligat, di mo tayo, ako din ko perfecto. Kung so may naasa kuha daw. Kinilag-insert na ako. So, mo lang na. So, ayaw tanawa ang mga negative. Kaya lahi-lahi ta. Ayaw tanawa ang lahi-lahi kinil sa itong area. Lahi-lahi ba tag tinubuan? Lahi-lahi tag girikanan. Lahi-lahi tag pagsulay. Matingala ka. Nung inibling tawhanan, may batasan tawhan. Nung lain mo sa norte. Tanaw lang danang iyang upbringing niya. Basi day silang nagdako din na siya pagbuntag pa lang dan sumbagay na kani magsuo no tinahilo mong kaayo so mabuntag magilalis magkusos plato maglampan magilalis hilo naman kaayo nagsinumbagay na di ay way nagbulag pagpangaon manggatawa lang upbringing ba mo na nga dawi sa norte takles dawi sa desisyon lahi nganon lahi ang upbringing ikaw sad ay ikaw pero sa riba sila nagdako day kag
Inyong pamilya mga tarong. Tagabot sa mama mo, amin. Yan Tagalog po, opo. Lami ang pagkadala sa inyong ginikanan. Mali na natarong ka. Kining way klaro ni, dipindi mo na. Muna tanaw ni mo. Mabitaw nang magpakuha ka hospital sa taga, magpa-psychology. Once maatok ka dito, tanawon ba na sa psychology yung background? Kaliwat ninyo. Matag na, unta, kamulang saan siya buhaton si mo ha? Pag hatag og mga opinion o suggestion. Pag-counsel. Inanaan ta akong nahuna. Ngunang inaana man sa tungod ang iyang upbringing. Na pagkalagan sa Ginoo, ay na, mga nangalagan sa Ginoo, kaya gusto mo ta malangit. Gusto ta mahimong tinakalang, mahimong kang tarong nga tao. Tingala ka, yung saon ni maghimo, masipyat gihapon ka, pero ay nagbalik-balik ka. Kaya naman, muatubang ba kas Ginoo? Basi gituyo na nimo. Ang Ginoo mapasailoon, pero na consequence. Eskwilahon ka insakto, di ka eskwila insakto. Uyab-uyab ka, ugang maminyo kag sayo. Basulon ng Ginoo, naglisod ka. Basulon ng Ginoo. Lord, niyabot ni sa kuha, Lord. Nagkuha ng tinawad. Wala yung mga butang gihimo nimo. Dapat wala ang gihimo. Nakatagi naman, serious na kayo. Baan mo ko eh. Sabi lain sila niyo. Una, nagalihok, ingon nga usa ka lawas na ilang pagsunuman ni kaniya. Sumapa na 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usa bahin niini ingon sa usa ka lawas ang bahin niini aduna na nagkinlaing bulo haton matag usa ni tag pangsyon ako na expand ganiha. Ikaduha, nahigahigugma sa usa ka pamilya, loving like a family. Ang matag usa ka nato dapat atong higugmaon sama sa usa ka pamilya. Ayaw na ang lahi ka tanan ta pamilya ta diri. Amen. Manayaw ka ulag na kay problema, isulti nimo kay sister, kay brother. Wa may lain mo sabot nimo, kauban nimo sa Ginoo. Amen. Sa uban ana ay iduot ka. Wala mo sabot nimo, kaubanan lang nimo sa nangalagad sa Ginoo. 1 Timoteo chapter 3 verse 15. Apan kon maglangan ako ni ining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay. Sa balay sa Dios. Kadang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So ang paglagan nato sa Ginoo, atong foundation mao ang Ginoo. Dili ta magtanaw sa mga butang sa kalibutan, either ang mga mali sa atong kaubanan sa church. 1 Timoteo chapter 5 verse 1 hangtod sa 2. 1 Timoteo chapter 5 1 up to sa 2. Ayaw kasabi ang magulang kanimo kung dili pagigsulti siya sama sa imong amahan. Isipa nga imong isuon nga ang mga lalaki nga manghod ni imong panuigon. Ang mga babae nga magulang nimo isipa nga imong inahan, o ang babae nga manghod nimo ispa usab nga imong ison. Himuha kini nga bugos nga ka putli. So magtinarong gyud ta. Kung may magulang sa imuha, respetuhan nimo. Kung manghod nimo isipa nga manghod, manghod mo isipa nga igsoon nimo nga manghod nimo. Muna ang pagtratar nimo sa isika tao. Ang iglesia magmalig-on kung kita magtuon sa pagigugma sa usag-usa, ingon nga pamilya. 1 Thessalonians chapter 4 verse 9 hangtod sa 10. Dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isigkamat totoo. Kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsunan sa tibok Macedonia. Busa mga kaigsoon, naghangyo kami kaninyo sa dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. Amen. Pagdinasigay sa matag usa. Panahon na persecution, panahon na mga problema siyang kinabuhi, hala, dasiga. Padayon. Amen. Basag Biblia. Kaya mo natin maglikon sa tuwa. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Sumala pa rin 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Sa walay daduhan na said kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kung kinsa datong magbugal-bugal, manglibak sa imuha, magbinuang sa imuha,
ang Ginoo mo'y manimalos. Amen. Muna, sige na, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. So nadyo mo laban sa imuha. Ayaw ina mamatay paunta ka. Ayaw na Ang Ginoo balaon sa una niya. Hindi mo tong lohon. Diba? Kay kinahanglan mga lagad ka sa Ginoo uban sa gugma pero ayaw basli ng tawhanan na. Ang Ginoo bahala sa iya. Ano na pala mo itong mga lagad. First, unang Pedro chapter 2 verse 5. Aron ang inyong pagtudili mag-agad diha sa kaalam sa tao kundi gahom sa Dios. Aron ang inyong pagtudili mag-agad diha sa kaalam sa tao kundi sa gahom sa Dios. Ang atong kaalam yun no, di yun ingon nga atong sa tawag na kanang saligan nato kundi diha sa tabang sa Ginoo. Kay sometimes mo ang tao kusog mag-judge. Kaya mo judge ang tao mo na imo sarili nimong kaalam. Kung siya ingon diha mga aron ang inyong pagto dili mag-agad diha sa kaalam sa tao kundi dili sa gahom sa Dios. So magsalig kita sa Ginoo. Unsay ipasabot, unsay ipabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. So matag desisyon nimo isang guni nimo diha sa Ginoo. Ayaw diskarte sa imong sarili. Pananghid sa Ginoo. Kay imong sariling diskarte pinaakay gyud mo, magbarangay gyud mo. So, Lord, tama ba akong gibuhat, Lord? Sa una pa ko, nangalagad ko sa Ginoo. Tinuod yun ni, elementary ko. Sa una mo, sa akong, siyempre, eskwela ko siya sa una. Akong mama manggod, ipa-enroll man ko niyag lit, kanaging yung klase na gani, John 12. Pagsulod na ko, lit na ko, siyempre, lit ka, iwit seksyon. Kaya katong bising ko kagrado, puno naman ang mga room. So dito iwit seksyon. So ang mga kauban ako mga kiat, mga badlungon ba. Iwit pa yung nga bangko. Tanan, indo lagi kang tingklasin na lagi. Kita mo ato itong nangalagat ko. Baka na may tanan. Inyong kusmaista na ako. Jerome, kung na'y magsabad yun, ikaw tiglista. So ako bright dito. Kaya kung classmate, mga bugoy man. So manay bright sa ng bugo. Nagdasok naman ang magbugoy. Hindi. Ako di mautan to bugoy siguro. Sugong kus maestra nga, Jerome, isuwat ng mga sabaan diha. Sus, akong classmate sa unang mga sipunon lagi. Mga anak, rum. Ay, ko ilista ba yan? Ulit ka ilista. Nasag ko. Pero kabalo mo ko kasi sa baan ko, paway hago. Kapoy mong sigbantay, siyang paritis. Saba ka. Sabak man. Pag ingos mo na ako ilista, balo na ko nang gisipan. Alista na ko rin. 20 ka mo. Memorize ng pangalan Ako bihib ko diha kay ako may leader. Lagi so dagan ng isa dayon. Rum, lista ko ni mo. Ako lang ni Edith. Rum, ay ko lista mo. Maghilom lagi ko. Di wag lista ako. Wag mo ka nagsabak ha. Di lagi. Mulingkod. Mulingkod na siya. Makalimot. Buta ka sa kay karate jacket sa ng sikat sa una. Lagi. Di ana ng tabo. Sa pagkakristohano na ako. Dito high school, yung tarito. Mga laga ko siyang, siyempre, lahi na. Siparit na ko, high school, siparit na ko. Di na ako mabagkasing classes, di na ako mainom. Ay, di man ko kat ang baril, kanang baril sa una. May sipat na dyan ko. Tinanong, balaan na yun kayo. Labayon naman ko ka ng, kaya ganyan, bato listang ko magtayo. Kung mga tawa sila, labayon ko ba? Laing seksyon ng labay. Tukar kong garbo. Naglagot, yung kayo ba? Giinan na ako nga. Inago na. Akong gisultan, baptist ng takusan. Way klaro pagka-baptist sa doon ko. Ina, sabat, sumpagay may ugma. Naglagot yung ko. Napuno na yung ko. Hindi mga labayon ka. Nagsimunit. Pa! Mga tawa. Sige labay ba? Anak ko. Kung nga lang ko nag-press the Lord, pastor. Kaya makitaan magkuha ng highway, nag-banner, bago kang nangalagan sa Ginoo, mag-ana mag-banner, Victory Chapel, Christian Center, ano na. Anak ko, mabudok, makitang ko na budok. Pag magkansyawan na, high school, kansyaw ba na.
ko, ulo, pag ako, isdalod, ganan ako, pastor, ulit-uliton ko. Sugod, labay-labay na sa likod, naglago sa bagay. Sus, sige, ugma! Siguro after sa flag ceremony, kanang paghapon, may flag ceremony paghapon. Wala na, naginoktok na ko. Sus, nakabasang ko Bible nga lang, kung labayan ka bato, balo si tinapay bato. Matupan nila kung nakabalo daw kas kamatuoran daw, kung imo daw nagidinay, susama daw kita ni mong ulo ni mo, tabok sa dagat, mapingin niya. Ana, babisi kayo ba? Musudsok utok. May anan sa ko nga, pagkaugma, buntag sa'yo. Kaya ugma, karon hita ba, hagit ko, pagkaugma, pagkahapon ginawang kaumang baptis. Kubrad, kanang, ina di may magsumbagay na lang. Gisungog na sa kong bayot. Binuangan na sa'yo. Bayot, hagit-hagit. Ganana na sa grabe, padyog ko, kasabot. Grabe, physical na. Dito nagsumbagay, Miss Bitil, Sus. Bitil, bantong ang tawag lang, Bitil simbahan sa bayot. Sikat na noon to kay namaritis, kay ikaw na nang hagit, ano, di ka mo sukol. Grabe, denial na ko ato eh. Magkabalo ko nga baptista akong kauban. Pagkabalo nila nangalakos victory chap, nangalagad ko sa giwang ko, nangimanasan, nangalagad ko sa ginong mo sa ko pagkastuhan, makita ko na ganana lang, di ko si maritis. Pagkadugay, sulti sa ko baptist ba ko, brad? Nga. So, makakasiyan sa ko, maulaw ko, magsindugay, good mi ato ko niya, wala yun sa sa ginoo. So, mo na nga, manong life na ko. Karon kung may stand ato, asa ko karon, di ba? Na yung mga butang mong god, mahagit sa imuha. Naka sa leadership, punagitong kag ka ng mga ordinary nga tao. Dahil mga ako gitiglista sa mga sabaan karon binuangan ko. So, muna sa tagom, doon napapuyo ko simbahan ato. So, wala ko laguna, sa akong pagunahuna manggod, wala ko laguna na akong kagalingon. Ako ginahuna manggod, ang simbahan ginipinsahan ako. Sa totoo lang, ang simbahan may madaot. Ang tao manggod, no, may sipyat ka. Wala tanawang, insya ka. Tanaw, mo ng Victor Chan, mo ng DCIN, ang tanaw, ini logo. Mo man gibit mo na siya kung wala ka kasi ang gibit-bit mo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo mo'y maulawan kung ikaw nag-compromise ka. Dali mo na ubang gustuhan ng karon, di na mo sa vice ministry, hadlok man kantsawan. Hadlok kantsawan. Pero tanawin mo sa unang panahon ba ya, ang mga 12 apostolis? Lahi man, magnamato mas templo. Manggidi ba, magwali, manos kamatuoran. O siya, gimati, iwali na. Mahitungod kay Kristo lang. Kristo nilang nibawaan ng Mesiya. Pinatyaday. Isog. Kita. Walis dalan, bitbitog banner. Imong ika-ulaw ang Ginoo. Muna kung sabtan yun mo, pagkalagad si Ginoo, basag Biblia, history. Para ma-apply ni mo ba? Sometimes ang God, maminaw lang ta, abot sa Domingo lang. So muna ang Biblia sa unang panahon, wala pinagin panghatag na, kaya kung basahon na ng Biblia, makabuang daw na. Na ibang church man God, kailan ako, ang simbahan ang makabasa ang ilalang mga leader. Ilang mga leader simbahan. Wala pa basa ang mga membro. Kaya kung basa na sa membro daw, ma-misinterpret. Dapat kung basa ang Biblia, mo eskwela ka. Kaya ma-misinterpret daw. Umutan ako sa nung panahon. Ang mga 12 apostolis nagwali man sa hudugan ng eskwela ba ito? Di ba? Wala nang eskwela. Nagwali hudugan. Ang uban di ka pabasa Biblia, ka ma-misinterpret. Dagay bright sa Bible. Dagay bright sa Bible. Muna ngayon, may singon di dili ka magsalig sa imong kaalam. Magsalig ka kay Kristo. Muna tawag na yung revelation. Basa kay Biblia, mga ikagkalam sa Ginoo, huwag na may mga reference nga libro diha, di basahon mo. Katong ingon sa kuha nga, mingon ko nga, nasabtan na ako nga kung labayan ka bato, basligpan, di, nabi naghatagkaalam, nasabtan lang na ako, ito nga. Kanang na di kong susumbagay. Baslag maayo. Kung nakabalo daw kas kumatawaran, naging magdautan, muna daw nagikot sa ulo,
Distubi ba to? Dagat ba to ibutang dito? Oh? Sabta sila, kung nagtudok na ko ato. Sabta, naginuktok ko na gano'n na, magsumbagay na may ugma. Lang si bato ni kaniya, lang nangalagad ko sa Ginoo. Wala na revelasyon. Mo na Holy Spirit, mang Ginoo mo reveal sa imo ha. Amen. May mag-relasyon sa Ginoo. Pag wala, wag ko ministry, wag ko dito banner, asumbagay mo dito, nga bungi ang naong. Musulod kong simbahan ako'y black eye. Di ipaspastor. Mo na, kaysa di tao na ipastor ba nga, kaming duha, kuy paluap mi. Kuy kuyugon man ko. Paluap mi balay. Si kaila kang katong asawa pastor, igsuon ni kuan ba taga Maragusan, si Shirley. O katong yang Shirley, taga Maragusan, iyang manghud man to sa asawa pastor. Pastor son ngano. Bago pa to siya gipalap ng pastor Micoryon. Adto dito. Si kantor man balay boarding house. Pagpaluap na mo. Wa man gihubo na mong sapatos. So bago itong landi di suto, kita niya among tinabakan sapatos, gikasabaan ng duha. Ako bago pa ko anak ko. Saka man mo di, hugay yung sapatos. Sus, ang pastor Micoryon. Eh, sister, ano lang tao dyan, sorry. Ako bago ko ato, hindi kasabaan tayo doon. Wa man gihubo na mong sapatos. Nagpaluap mi, gikasabaan. Grabe siya itong buhi pa ka to. Di mo kalimot ang mga butangan na. Ambot na yung pastor, kuyog, ganan mo siya, kuyog, akong po yun, Panginoon, kuyog yun ko. Alas 9 buntag, adtok sabay ako kuha players, adtos dalan, hatag players, hatag. Paluap, nagluya, wais masimba na. Kasabaan mis landlady. Siya kung may mga batasan sudsod yung sapatos, kami, wala kayo mahimo. Tulon na yun ang gabo na. Naog mo yung anak sa sili. Pastor, pasinsaya lang ito, pastor, ang mulan din. Gaway, wala problema. Simba ka nung Domingo. Pero wala ihina, eh. May mga butang. Kung wala ito na-practice na ako, di wala ko siya tubangan karon may mga butang, no? So, nanay nga butang nga, moagi yung kang binana. Lahat yung pag-Ginoo lagi. Kag mo, tamak na kas ministry. Kung lingkod-lingkod lang mo diha, alay sa ninyong pagsulay. No, yung ginamay ka mo. Pag minister ka, grabe eh. Grabe. Kaysa, istorya ta, hapit naman ha. Puro na testimony, mga ganahan mo. Iabot ang pastor. Koy, outage na koy. Pastor, sakit akong ulo. Kasukaon ko. Ayun, kas Ginoo. Ayun, kas Ginoo. Siyempre ako, sige. Tulay, api mayroong post-it, gulayan. Outreach, banner. Di mo kumusulti, banner lang ko, gulit. Kita ko sung tasmit. Tuh, nanggawas na. Dagan man ko kay ulian las 3. Manggi, anak-anak ko na dito. Anak-anak, wala takin-takyan. Anak, muli sila las 4, las 5 mo, take out sa kit, anak ko nila. Pagkasakit sa kong ulo. Kasukaon ko, kwanta ko, sikan poste na ako, isdaan. Doc outreach, giayo ko sa Ginoo. Yan na ang gito ba? Nakita ng Ginoo, naglihok ba sa church ba? Amen. So na nga, ang pagragad sa Ginoo, ayaw ba siyang kanang kuya mo wali? Kuya mo kwag Bible? Tanaw ni mo ang naglihok ba ang Ginoo, ang iglesiyahan? Amen. Makita yun mo ang penetration sa Ginoo ba, naglihok ba? Kaya ang Ginoo mangguno, motabang ang Ginoo sa mga tao nga tinud-anay ng lagad. Dili daw tanay mong bright ha? Mas gwapong bright. Mas gwapong mayong tudlo. Pero mas nindot dito ang Ginoo move. Ang Ginoo na, God is no respecter of any person. Ang Ginoo walay pinalabi. Tanan, gamito niya. Tanan, gamito niya. Importante lang no, mabayaw yung pangalan. Amen. No, dili mabayaw ang pangalan sa pastor. Mabayaw ang gingharian sa ginaprakang Ginoo. Parang kanan, mandugot ta.